RMN Drama, puntalit ka rin yung laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Oh! Insa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Di ay patik! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sugat ko na! Oh. Pada militaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas. Niya pa! Nisamud ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, paughol ko ka na, pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Inaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. Mana-mana ko likat mga ping. Teka, pasok sa mga bugan, di. Bugan. Anak ko, Ay, mabali na akong bukan. pilia ang babae nga mong binastusan, ha? Unsa na? Unsa na? Agay, iwag isamban ako. Agay. Unsa na? Napupun-krisyon na. Agay. Okay, sorry ha. Huwag mo na leksyon sa mga laking bastos. Kung nainom ka, ibutang ibutang tiyan, kasabot ka. Ha? Sa'yo na lang sa mga babae, dirida. Hoy! Unsa naman ako ang gaman, ha? Ako lang gileksyon. Tungkol kay bastos ang tawhana. Yung mo tagad, hilas di mo. Imo pangitumba ng sa akong amigo. Ano? Patunog mo? Desgado ni mo, miss. Makainom mo ba? Makainom mo, pangatog mo. Oh, yaman. Puya ninyo. Diyan na mo eh. Yaman, tra, ha? Dali ka man. Anthony ka man. Apay! Ha! Muna diferensya ninyo. Ha! Anak ginong mga tugs dan. Base pa mahuwasan mo. Martial. Ito gining akong dakong wheelchair. Murag dunay gamayng kaguliyang sa unahan. Matuman, don't divorce you. Makasugat ang mga tao na mo sangpit mo, di tanaw ni mo. Salamat. Ang tanan nga mga tao mo timbayan ni mo. Kana tungod sa akong kaayo nga gibuhat ngadto kanila. Saludo ako kanimo, senyor. Naamay nagdagan. Tinuura? Pangutan unsay kaguliyang sa unahan? Senyor. Akong sugaton.
Unsa na, Marcial? Ano na di mga hubugan niyor. Uni nga, may bugal-bugal sa batanon nga babae. O gihikap ang naong. Pagkatapos, gusto nga ikahapon ang bugan. Dili mayong gibuhat sa maong lalaki. Mauga ni ugang resulta. Pwede mo nuuga. Nga naman? Matud sa nakakita nga kibackstroke ko no sa babae. Napaumod sa yuta o gitumba ng ulo. Unsa? Mirisi. Unya, unsa pa? Miduol ko no ang duha ka barkada sa lalaki. Giduol ang babae o niya gihamakan. Pero nakuyapan ang duha ka lalaki. Nga naman? Matud pa siya nakakita nga ang batanong babae. Mura kuno og si Cindy Rutrak. Gipamatiran, nakuyapan, giyakan, mihagba sa yuta. Mao ba? Kinsa ang mga babae, ha? Nakaila ka ba, ha, Marcial? Wa ka magali. Way nakaila. Way nakaila. Gusto kong makaila kaniya, Marcial. Ay, gusto kang magkaila. Ano? Interesado ka ba kaniyo, Senyor Federico? Gusto ko siyang... Tiburcio mo na ikaw. Gusto ko siyang gantihan sa iyang gibuhat. Uy, salamat. Unsa? Mao ka na, Marcial. Karon, unsa'y gusto mo nga akong buhaton ang Senyor Tiburcio. Ngob sa leon, nga usaray bagang. Milis nga mong ilong doon, Tiburcio. I-relax lang. Ingol sa misulimbad o sa bang mo mga mata. Pag-amping, Marcial. Nga dili mo abot nako kining higayuna. Kay kun maingon na kun ini, wa nakoy kalipay. Drip mo! Senyor Tiburcio. Gusto kong makaila sa maong babae. O buhata. Buhata ang tanang paagi nga mailhan na to siya. Nakasabot ka ba? Si Senyor, ayaw kong hagi. Marcial. Nakadulo lagi mong naong sa kong naong. Di ko gustong makakita ang mga tao nga masuko ako, Marcial. Dili. Sorry, Senyor. Sorry. Ako karong birthday. O dili ko gustong masuko. Kasabot? Si Senyor. Asa makakini si Papa Tiburcio? Oy! Senyorito Federico! Marcial, asa nga akong Papa Tiburcio? Atua dito. Tuwa dito? Asa? Wa diri, tuwa dito. Tarong ako sa pagtubag. Senyorito, nadiha sa kiosko. Nagapaabot ang imong daddy. Nanabako katong abano. Nanaw-naw sa mga tao nga nangaon og nanag-inom. Kana, tarong ako sa pagtubag, litse. Tao nga hamugero. Iho, Federico. Unsay mo tuyo? Ang premyo sa para basketball. Gipaandam ko na. Kuha na ko daan, Papa Tiburcio. O kinsay mahimong champion ni Ana, ha? Come on. Murang kuha ka pa makailan ako, Papa Tiburcio. Ang akong 3 points. Usao na ba lang, Kami ang mamahimong kampyon. Kami ang mudaog nining maong exhibition. Atina, ikaw ba kini? Ako na'y Matilde.
Wa ka man magsulti nga moabot ka ining adlaw. Gisurpresa talang kanay. Kumusta naman ka diri, nay? Okay ra ko, nak. Birthday dero ni Don Tiburcio, nay, no? O, nak. Dagkan kay gubog, eh. Dagkan na sa kig mga bastos. Mao gyud ang mga tawhana. Basta makainom na gani, gara na gyud kaayo. Ako pa gibugal-bugalan. Sikman og dugo. Unsa? Kiunsa nimo sila, nak, ha? Gileksyon ko lang, nay. Kuyapan sila, nga naigo sa kong kumog patid. Tinuo ko. Anak na miligro ka. Balik karon dayon sa syudad. Ayaw pagpuyo din, he. Balik sa syudad. Nay Matilde. Sa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda Tayad, audio editor Chifri Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.